Adventist Remnant Church. Prophetic Church. Siya ang magbuwali. Matod ni Ellen White, the Seventh-day Adventist, mao ang depository sa law of God. Kita, blessed kita, kay naa sa ato ang kamatuoran. Naay panultihon nga claiming and proving are two different things. Sayon kaayo ang pag-angkon, apan kanang imong giangkon dapat imuha nang gitawag og pamatud-an. Kini nga video gipasa ra ni sa tua, at the same time gipahatagan sa tua og reaction. Ngano man kinaay tulo ka butang nga gihatag si Pastoy Bacalares nga diin makuha o makita nato or masabta nato nga siya mismo iyang gisupat ang iyang kaugalingong baruganan na kung di mabasa sa Biblia, dili dapat tuuhan. Mabitaw nga sige na sa pangitag letra por letrang mabasa. Kaya kung dili ka makahatag og letra por letrang mabasa, panington jud kag bugbog. Di ba? Okay. So ato yung tubagon ng tulo ka butang nga iyahang tawag ini nga gihatag. Number one, ingon pa niya nga ang Seventh Day Adventist daw, sila daw ang kining remnant church. Actually, ang term magud nga remnant, buot pasabot ni ana, sila mooy kana bitawng nahibilin. Salin ba kung baga. Gikan sa tawag ining dako nga kung diin kung sa kuan pa nahisakop sila niini, pagkahuman nahurot naman tong daghan mo nang sila na lang ang nabilin. Buot pasabot, physically, historically, theologically, and even biblically, dapat connected sila ana. Sakop sila sa iglesyang gitukod sa atong ang Ginoong Kristo aron maklaim nila nga sila usa ka gitawag og remnant church. Pero ang pangutana, nahisakop ba sila sa iglesyang gitukod ni Kristo? No sir, no ma'am. Ngano man kay ang Seventh-day Adventist, even ang ilang history, admitido nga mingbuto lang ang Seventh-day Adventist ni adtong 1863. Hindi pa man tumatawag og Seventh-day Adventist tong before tawag ini nga after before 1863. Ngano man kay wala pa man sila nakadesisyon nga tawagon sila og tawag ini nga Seventh-day Adventist. And at the same time, after sa paghawa ni Ellen G. White og sa upat niya ka tawag ining or kauban niyang tulo, ang iyang bana nga si James White, Jane Andrews ug si Joseph Bates. Paghawa nila kang William Miller, katong pagkapalpak ni William Miller, di pa man sila matawag adto nga Seventh Day Adventist. Diha naman sila gitawag og Seventh Day Adventist after sa 1863 May. Kay si Joseph Bates na influence kang Thomas Preble, kung wala ko tawag ining masayop, nga usa ka Seventh Day Baptist pastor. So buot pasabot ni ana, kining Seventh Day Adventist sekta yun ni. Sekta ni nga migawas sa usa ka piki nga sekta. Resulta pud ni sa piki nga sekta nga nanagna sa pagkapalpak. Nanagna og sayop, nanagnag palpak, munang ning buto ning another na pud nga gitawag og palpak. So dili niya tawag ining ma claim ang term nga remnant church. Dili sila salin. At the same time, kinsa pa nang lutos nila? Kaya para ingnon silang gitawag og salin, wa man ang lutos nila. Wa man ang lutos nila. Unlike sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, miagi sa daghang pagpanglutos. Oh, for example, sa first 300 years, not less than 10 great persecutions ang nahiaguman sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. After pod sa Dark Ages or before the Dark Ages, na anay mga dagkong pagpanglutos nga gi-impose or gi-execute ang mga Roman emperors against sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang problema kay di man gud ni sila motuo og history, kay gusto gila tuuhan ni kining history ni Pastoy. Di ba? So di nila maklaim ang gitawag og remnant church. Number two point, ingon niya nga ang Seventh Day Adventist, sila daw ang depository of the law of God. Actually, kung atong tan-awon ang biblical foundation, ang balaod, ang promulgator of the law ang Dios. Gihatag direkta niya ang balaod didto sa gitawag og Israel. So ang Israel sa Old Testament, sila ang depository of the law of God. Mo bitaw nga naa sila katungod nga mo interpret. At the same time, naa sila mga ordinances sa hinungdan nga sila ang authority to implement that law. Nagatagaan man sila og katungod sa Dios. Pag abot sa Bagong Testamento, ang interpreter o ang implementer sa law of God, kinapaso man to tungod sa kamatayon ni Ginoong Kristo, napaso man tong tawag inang mga balaod kay, di ba? Hebrews chapter 7 verse 11, kung wala ko masayop. Kung ilisan gani ang pagkapari, ilisan usab kining gitawag og balaod. So kay paso man to. So ang implementer of the law at that time ang atong Ginoong Kristo. So daghang mga butang, daghang mga balaod nga ilahang gitawag og gi-amend tungod sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Mabato kung tan-aw nato ang mga teachings sa mga apostoles, di na sila majority of the law of the tawag ining Jewish religion, wa na nila gisunod. Wa na nila gisunod. So sa New Testament, ang simbahang gitukod ni Ginoong Kristo. Ang question na karon, 70 Adventist pa to? Ano sa nahitabo nga ang iglesia gitukod ni Kristo sa Biblia gitawag sa 70 Adventist? Wala oy. Wala. Di gyud na mahitabo nga tawagong 70 Adventist. No sir, no ma'am. Bisan pagkapila mo maingon nga ang among faith connected didto kay mao ni among pagtuo. No sir, dili na enough. Dili na enough nga naman kay dili bakakon ang Kristo nga niingon siya, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Nga tudloi sila niya, ang faith madawat by way of preaching, by way of teaching. Kinsa man tudlo ni Ellen G. White ug sa tawag ining tulo niya ka mga barkada, apil ang iyang bana, concerning sa faith? Wala oy. Why tudlo nga connection sa gitawag mga apostol? So di pud mahitabo nga mahimo silang depository of the law of God. Second argument nako sa tawag ining second point ni Pastor Bacalares, kung sila ang depository of the law of God, so therefore nahimo ng piki ang mga Hudyo. Di ba nahimo ng piki? Ang direktang gitagaan sa balaod ang mga Hudyo. Nya karon ang depository of the law of God ang Seventh Adventist. Sa piki na ang Jewish religion niya sila may tinuod kini gitukod og mga Amerikano. So ilisan na nakasulat sa Balaang Kasulatan nga ang kaluwasan nagikan sa mga Hudyo. Dili na dapat kay sila man ang depository of the law of God, so therefore ang kaluwasan gikan na sa Amerika. Ingon ana. Dili gyud na mahitabo nga mamahimong tinuod. Number three and last point na gihatag ni Pastor Bacalares, naa daw sa SDA ang kamatuoran. Kung tinuod nang iyang gisulti, mahimong bakakon si Kristo. Kay ingon pa si Ginoong Kristo, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So buot ipasabot, nawala ang tinuod from 1st century, 2nd century, 3rd century, 4th, 5th, hangtod sa 17th century, ning buto nagbalik ang tinuod pagtungtong sa 19th century. So ingon ana ba ang tawag anang interpretation? No sir, no ma'am. Di gyud na mahitabo nga maingon ana, nga naman kay ang Kristo dili bakakon. So ang bakakon din ni Kristo kundi ang bakakon din ni kini mga sabadingkoy kaya pangtukod og mga Amerikano ga claim-claim nga sila tinuod Iglesia ng Kristo, pagkahuman igora di ay tawag ini gikuan, igora di ay gitukod og ang mga Amerikano. So again, ang bakakon din ni ang mga sabadingkoy nga gitukod og mga Amerikano, dili si Ginoong Kristo. Kaya si Ginoong Kristo magpabilin ang iyang kapulong, magpabilin ang iyang gisulti nga "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Wa man siya moingon nga "Ako magauban kaninyo kanunay" niya pagkahuman mo balik po og uban pag abot sa 19th century sa panahon ni Ellen G. White. No! Di na mabasa sa Biblia. Og wa gyud na giisgutan sa gitawag og mga apostol. Paningto na lang bugbog, di gyud mo kabasa na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.